Morning guys. Naglakaw sa ami ato sa amig Cebu. Ang kauban. Bitay-bitay. Ano na si Hagna di Plaza. Siya guys. Simbahan oh. Simbahan ni Hagna. Siya oh. San Miguel. Serado. Sayo pa man. Pala star oh, kay December pa kay na pa may star. Siya kay. Bot na mi diri sa supermarket Hagna. Mingaw pa no. May tao. Diri kan hulaw. Kimplex. Speaking. Tira. Macdo, mingaw. Tindahan. Ha? Walking. Sakyan na mo nga van guys. Van, sakyan. Abot pa may first trip now, Shenzhen. Ikaw na. Yan guys. Nanami sa van guys. Wala pa kami pa pasahero. Magmas mi kay humot man char. Kaya umingaw pa. Ako din mo man tinda. Nami guys. Sakyanan. Abot na Miss Tagbi. Direct ang lukat ticket. Ticket guys. Okay. Itak ni ticket. Mana may pag-ticket. Motor ka? Manamig pag ticket lukat. Asa matad to? Talan. Matalan sa yuha po eh. Sing today oras. 5 pa kapin. Nice. Ito na may pantalan. Sakay may ocean jet. Yes, oh. Pila ding book ani ko. Pasalubong. Diyan. Oy, katong cartoon. May cartoon. Pila man na? 170 o 110. Sulod. Ito may kalamay guys. Oh. Kalamay, peanut kisses. Apoy kalamay nga na Tupperware. Hari kay sa bagol man ni. Bagol. Na sila. Sorry na lang is. Na sila utap. Utap. Ampaw. 50. Kaya na? Na sila cookies. Cookies.
Pantalan na may Port of Tagbilaran. Oh, nanami dire, dapita. Tas-tas rin po yung Pantalan, no? Nakaibaw mo baktas. Yes, oh. Nice kayo, oh. Siya. Oh, wala siya, oh. Nara, oh. Nice kayo lang Pantalan, oh. Abroad na mi, guys. Vlog mo siya. Okay, doon nag-live. Ikaw, pag-live ka. Gawas ng mga pasahero ang uban. Hindi ka ni Cebu. Ang uban mapay pag-abot kami pasakay na pud mi sa Tagi. Are? Dini agi. Oh, siya mag-ilis pa ka? Asa mo ko magulat? Mag-CR mo kaya ka? Terminal P 30. Tugnaw. Pila pa ni diri, guys. Dia isulod ang kuan, guys, mga karga machine. Pila pa kong kauban. Guys, abot na mi. Tara. Tagi. Dari may mag-standby, guys. Nira pula. Isa lang. Guys, oh. Yung baligya. Pina, finger, pinatisis. Kapi. May makaron. With sugar ni sir? Wala. Ayaw lang. Silikuan, oh. Like, kuan de, oh. Exotic chicharron worm. Oo. 180. Ready ni siya. Guys, kape. Guys, nanamong sakyan.
Ano na mong sakyan? Ocean Jet. So, ano na mong sakyan? Going to Cebu. Cebu City. Ila pa mi. Alas 6 naman daw ni Mularga. Gani. Harapay tulay nga dapat yan dito. Naa? Bitaw. Sayang. Di man makitaan. Kit ano eh? Pila na mi. Sulod na mi, sulod. Sulod na mi. Asa man ta nga likoranan? Taas? Samta dapit. Siguro. Ha? 30. Ano sa din nakabutang dira? Guys, dengan pasahero guys. Larga naman siya kaurala size. Baba na. Good morning Cebu. Nanami sa Cebu guys. Cebu. Good nami. Cebu. Muna ning Cebu. Dunggo nami. Cebu. Kung nag-live, ma'am. Cebu. Taxi, ma'am. Baktas rami. Baktas. Baktas rami. Una pa sila banderitas okay kung nga na magsinulong Cebu. Mailhan bitaw na bubuto. Taxi. Sakay na mig taxi guys.
Baktas-baktas mi. Mana man sa hagdugo. Dugo. Kuha na namin unya alauna. Result unya alas 12. Muning Cebu guys, Cebu. Malag na po Cebu. Light? What ay load? Oh, muning Cebu. Mga building. Ay, Cebu. Ano siya? Ako na 20. Sipangan? Okay. Kaon sa mi guys. Ay, bihon ra o. Bihon. Oo. Bihon. Riso? Di ko na. Lumpia ra duhara. Imo ha. Tulo ka to lumpia. Diba isa ni? Diba isa. Sudan guys, oh. Dami. Pili mo kanon. Sa tunga ra oy, duhaan na lang oy. Way half. Guys. Sudan. Toothpick. Ta sa kukuan. Sa akong tipura pangayo. Guys, tabok mi ato mi sa Santo Niño guys. Samang ka? Oh, building oh, taas kayong building oh. Laagan, abot og Cebu. Nagsoroy-soroy mi guys, sakay mig jeep. Ang syudad sa Cebu kay Murarag Davao. Nagsakay mig jeep, soroy-soroy. Murarag dapog siya Davao ang Cebu no. Nya ni oh, murag yanggurin. Tinda ba murag yanggurin. Ano pa sila na oh, naituron. Darang tulay, laban tang tulay no. Mahabog na tulay ba? Ara. Tubangan. Yanggurin murag San Pedro kay okay. Kay okay oh, tag 50 ang pants, mahal. Murag yun siya sa bangkiruhan o palingki naman dahil ni. Muna karbo nila bangkiruhan. Wala pog bangkiruhan no, tanawa. Lahi lang ang diri kay yung tinan yan gagnugbo nga top dito sa bangkiruhan kay habog man. Car oh, carbon dioxide. Oh, na ilang kuan diri guys, paling carbon market. O ayan oh, nara carbon market. Nara oh. Mo na ilang palingki diri agay. Ang mga play ta diri trabaho, ma'am. Neta mo ulig buhol. Guys, so pumilo dagko kayo. Muna palingki diri sa kuan Cebu Carbon Market. Carbon. Gani. Na siya carbon. Palingkis Cebu. Kato na jukog Cebu. Pero guys, wala na, nagtuyok-tuyok. Muna ni katedral te.
Unsa ni? Kanin? Ah. Murag mo tuyok bitaw. Tuyok siya. Guys, oh, na sila'y banderitas sa Cebu. Diri ang naginak-indak o sinulog. O simbahan na day ni. At tumig simbahan sa Santo Niño, guys. Abot kami din simbahan, guys. Simbahan sa Senior Santo Niño. Kami, guys. Malinig pa sa lubong. Be. Pasalubong, guys. Oh. Pasalubong ng bayan. Pauli nami. Pauli na migbohol. Igora mini tunob aning kuan Cebu. Siyoso na pud Cebu. Pohon. Diba, ma'am? Nalan mo ako ID no. Ticket para Bohol. Suot ako pangante. Sulat ng pangan. Bukat namin ticket, guys. Para wala namin Bohol. Bukat may ticket. Bulat may samang ticket, guys. Saan na magkuhan? Standby. Hindi ha? Alas 3 pang larga. Launa pa kapin. Tabok tadi ha, anak, tabok ta. Unsa din nga barangay? Pambarato pamasay no. Tubigo nya. Tagingkod ala una pa di. Ay, dito giwan hi. Asa tagingkod? Ah. Dito magtugtog ta dito. Ticket, guys. Guys, pauli namin. Welcome back, Bohol. Oh. Nag-waiting nami sa Isang dito kita kay isang oras. Hindi na po takaapas. Mga ako na kita nila. 2:45. Nag-waiting nami sa sana barko bangka. Super Cup? Ocean Jet dahil man guna mao. Ay kuan na siya, namura siya og si Milan kuan barge. Nag-waiting nami diri, guys. Uli nami. Nababay Cebu. Waiting. Tao.